Mga kaigsunan o mga mahal na mong tigpaminaw, nining tungura karon ang nasab kini ang programa sa PBCM called Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister, o kinasikasing nga dapit kaninyo o magkapanghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo'y magamit nato nga puhunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga kini tinudlo ni Master diri kanamo ug padayong sa mga among gitudlo diya kaninyo. O kung may mga basahon man nga referensya nga gitudlo ni Master diri kanamo amo usab nga ipakita isip ebidensya nga naa kami niya na o gigamit ka na dili para sa pagsupak sa Biblia. O para sa tanan nga mga kaigsunan, labi na sa mga chapter president, kumusta kaninyo sa nagakalain karon nga mga dapit diin? Nag-abaga kita o kamo sa radio station para maialagad kining programa? O kumusta usab diri sa sulod sa PBCM compound sa tanang mga naahugot nga nagbarog sa atong pagbarog diya sa PBCM? Og dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon, ang atong contribution para sa Palas Reconstruction. Og kumusta usab diri sa dapit sa Tagaluan kang Brother Jerry Edgila. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab inyong igsuon, Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ni atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug nihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamaturan. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalinghog nining 33 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, adunay matag adlawng Domingo ug adunay matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og ipahinumduman usab ang tanan nga mga miyembro sa PBCM nga dili nato kalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini mga kaigsunan og PBCM General Conference. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busa giawhag ang tanan nga mga miyembro sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa mga tigpaminawan o mga suki nga tigpaminawan, mga kaigsunan o mga higala dinis Cagayan de Oro City. Ang atong programa, mabati din hining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag adlawng Domingo mga kaigsunan. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon o adunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes. Alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang atong programa, makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan og usab makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog, Radyo Ronda. Matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion. Live yapon sa Facebook og makita kini sa YouTube. Ato usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Power Radio. Matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalinghog. Duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og ang ikaduhang hugna mabati sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live yapon sa Facebook ang programa mga kaigsunan. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ug sa probinsya sa North Cotabato? Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa Mount Apo Radio o Ronda FM Teleradyo matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan. Ato usab nga gitimbaya og gikumusta ang tanan nga mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Y Kurat FM matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA
Matag adlaw Domingo duha ka hugna mga kaigsuonan, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon og mabati sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulun-an sa PBCM. Ato usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan ug mga kaigsuonan dinhi sa Tandag City ug sa Surigao del Sur nga probinsya. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DXBP Sure FM matag adlong Sabado kita mga kaigsuonan sa inyong pagpatalingog. Din kining maong programa gisuportaran kini sa mga PBCM nga mga diehard ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Matag adlong Sabado alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon mga kaigsuonan live gyapon sa Facebook ang atong programa. Og usab mga atong pagpangumusta og sa mga pagpanimbaya sa mga kaigsuonan og sa mga tigpaminawan nga nagapatalingog dinhi sa atong programa sa partner radio mga kaigsuonan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental og dinhi sa Panaon, Misamis Occidental matag adlaw nga Domingo alas 6 kadto sa alas 7 ang takna sa kagabion sa partner radio FM. Og sa uban pa nga mga kalambuan pa sa mga paaboton pa pod nga mga radio station nga diin mabati ang programa sa pagtulun-an sa PBCM. At tangi lang ninyo mga kaigsuonan. Ato usab gipangumusta ato mga kaigsuonan dinhi sa United States of America bradon, Reb. Silang Sister Tisa A. Kulihat ug usab si Sister Lily A. Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ato gihapon gipangumusta atong mga kaigsuonan nga naa gihapon dinhi sa United States of America ang Amakiton Hermias family. Usab ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ang ato pong igsuon ato gipong gipangumusta dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Premo N Sabang? Ug usab ato gihapon gipangumusta usa ka PBC member. Kumusta kanimo Sister Amy Laurente Ewan Azores? Kumusta kanimo sister? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsuon nga naa dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental Branch. Kumusta kanimo Chapter President Brother Bernardino A. Arias. Ug usab ato pong gipangumusta ang PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, makita ninyo sa screen, mao ni 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display ang atong mga bagong basahon. Approve kini ni Reverend Charlie, makita ninyo sa screen mga kaigsuonan kung nagalantaw kamo sa atong video. Ug usab ato pong isunod ang uban pa natong mga basahon, makita gihapon ninyo sa screen mga kaigsuonan. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Og ato usab dahi nga ipahibalo Reverend og Brad Dever sa mga kaigsuonan nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo ni tuuhi kay gitagak na kini or gi-expelled na ni sa pagtulun-an sa PBCM. Makita ninyo sa screen kung nagasud-ong kamo sa atong video sa Facebook. Mo nang dagwaya inyong tanawa o tanawa lang. O kung doon naman siya ay gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ng ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulun-an sa PBCM ubos sa pagdumala sa Chief Minister and Executive Vice President nga mo'y gisaligan ni Master nga magdumala sa PBCM mao si Reverend Charlie Eugenio. O ninihigayon na mga higalag mga kaigsuonan naroon sa paggisgot sa tema. Ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw ang atong pagisgutan karon mao kini aduna pay pagpugong sa panghitabo tungod sa pagpanimbre sa katawhan sa Dios. Sumpay kini sa pangutana ni Swingli Kadusale dinhi sa Dumaguete, no, Brad Dever? Dumaguete, Negros Oriental. Oh. Usa Og ka PBMA. ka membro sa PBMA. og ilabi na usab sa kang katong diri sa Manolo Portage Bukidnon nga wa magpaila. Oh, para masabtan nga importante gyud ay ang gisgutan nga timbre murag og mabutang sa series part 3 kay sa miagi part 2 man. Pero sa dili pa atong pagbasahon ang mga nabilin nga mga nagapangutana kanato Bradron og ilabi na sa mga bag-ong nagapangutana, dili gyud ninyo ika puol
kay kung kamaturan inyong ipangita inyong sundan kay kung sa inyo nang dapit dili man namo dali buhian samtang dili namo masabtan nga ana apagi kakulangon sa among pagpahayag sa dapit na unya sa inyong portion. Karon Brad Deber atong basahon. Okay. Atong i-display sa screen mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana red. Unang-una dinhi atong mabasa si Jervy Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, Familia Cubias. Ug ang ikatulo, Guhildi Efraim. Ug ang ikaupat, Efren Anino Guhildi. Busa atong gipangamusta kini tanan nga nagapangutana, kumusta kini tanan sa matag dapit ninyo? Og niini karon kay ang atong gisgutan nga aduna pay pagpugong sa panghitabo tungod sa pagpanimri sa katawhan sa Dios. Ang timbre bililhon mga mahal namong tigpaminaw. Pero ang timbre dawaton nimo ang maong timbre kung aduna nay mga nagbalita sa pagdawat nimo sa matuod nga balita sa mga nagbalita og imong gituhan og midawat ka niana diha nimo makita nga nadawat o nakumpleto na ang maong pagtimbre. Kay kining pagtimbre importante kini. Gani kining akong gipangutana mao ni imong gipangutana lugar nako kung na ako ipangutan-on nga kauban pero mao ni imong gipangutana igalang swingli kadusali kun unsa ka importante ang timbre. Gitubag kini sa usa ka kauban nga ministro nga bag-o pa nga gideclare as evangelist or minister. Nga kining ministro ha puli ni sa dapit kang Romy Camus nga iyang gibiyaan nga kaniadto ministro siya sa PBCM pero niya siya nagministro sa iyahang pag-umangkon si Hermogenes Macarayo nga morning giingna namo nga nangawat o nanhuli sa sistemang pagpamatod kay dili man sila mao ang original. Atong patubagon ang iyang bata ni Romy Camus nga si Eric Camus nga importante gyud ay ang maong timbre. Okay, Rev. Atong i-display ang sitas, Reverend, nga prueba nga kinahanglan ang tao matimbrihan unya ato dayon nga i-display ang kanhi nato nga programa diin na akauban nato ang ministro o ebanghelista nga mao si Brother Eric Camus nga mo'y nitubag og nibasa nining teksto nga sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan gyud sa Espiritu Santo. Atong i-display sa screen ang Seventh-day Adventist Church nga Biblia, then makita nato ang nakasulat niini pero ang atong patubagon sa mga nanglabay nga programa nato, Reverend, din gipangutanan nimo ang kauban nga ebanghelista nga mao si Brother Eric Camus. I-display to mahigalag mga kaigsunan ang teksto sa Episo 1:13. Mao ni siya. So haron nga inyong madunggan ang pagbasa niini sa kaubang ministro sa gipangutana sa chief minister atong patalinghugan ang previous nga wali sa mga ministro sa pagtulundan sa PBCM. Mailhan nga natimbrihan ka sa Dios kay kung mudawat ka sa mga nagwalay sa mga balita, nga mo balita, og imong tuhan kini, madawat nimo ang timbre sa Espiritu Santo. Ayon ang priba, Brad Eric, sumala sa Biblia nga, pagkadungog sa balita og muto og mudawat, natimbrihan na siya sa Espiritu Santo. Dinhi Reverend atong mabasa diri sa ang Biblia, Seventh-day Adventist Church sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13 nagaingon. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Tuod Reverend ako tuod si Eric Camus, anak ko ni Romy Camus nga kanhi kauban ninyo diri sa pagwali sa DXKO. Usa ka ministro Usa sa ka PBCM. ministro sa PBCM nga karon tuwa na siya dito sa PADM. Unya, unsa katinod Brad Eric nga dunay among nadunggan nga dili kuno ka tinuod nga membro sa PBCM. Tinod ba? Dako nang baka Reverend kay sukad sa akong pagkamatngon sa buot.
PBCM na magig ko Reverend. Gani kauban gani ta karon nga nagkauban nagkuan diri nagsangyaw kabahin sa pagpanghimatuod diya kang master nga iyang gitukod mao ang pagtulunan nga PBCM. Oh. Karon klaro na to mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan nga importante gid ay ang tibre nga dawaton. Na dayon kung dawaton tuhan na kinsa may modawat kinsa may mutuog walay modala sa timbre. Busa gitag na sa Biblia nga aduna gimodala sa pagpanimbre sa Espiritu Santo. Hay nang tagna sa Biblia nga maoy mobuhat sa pagpanimbre brother. Dinhi nato pagkabasahon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon niini ang nakapahayag og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa walay ko kaulaw, Reverend, moingon gid tanig walay ko kaulaw, kakita may original ni Rev, Bredron, nga maoy katumanan, walay lain, PBCM lang. Kung nailaing mga pundok-pundok, niya moingon og walay ko kaulaw, mga walay ulaw gina sila, Rev, Bredron. Usa niini ang mao ang PADM. Okay. Naklaro na to nga katong gitubag ni Eric Camos usa sa mga ministro nga dawaton gyud ang timbre sa Espiritu Santo ang maayong balita tuuhan dawaton kay doon na di ay mo balita sa gibasa ni Bradiber walay lain mga taong nagwali sa Espiritu Santo ang original ang PBCM dili daw ang PEDM kaysa ato nang giingon mga tulisan o kawatan kini sa mga pagpamatuon nga gidumala sa pundador Hermogenes Macarayo nga kaoban niya si Danilo Nacua. Na daw unsa ba kabililhon di ay ang maong timbre kung kada madawat sa katawhan bradron sa atong mga pagpamatuon. Kabililhon kay Reverend nga ang tao makadawat gyud sa timbre tungod kay pag-abot unya sa dakong katalagman sila lang ang malingkawas unya sa mga pagdagmal nga mga hitabo. Sa giplastar na sa Dios sa nakasulat sa Biblia. Tinuod ka na Reverend og basahon ako ang priba sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 ug 4 nga akong pagbasa ingon ini ang nakasulat mga higalag mga kaigsunan. O gikan sa aso nang gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta og kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Og sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nanagtubo o ang bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Mao ni ang naplastar ng daan sa Biblia Reverend nga mga panagna nga palaabuton nga kikinahanglan gyud nga ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo aron pag-abot unya nining dunay mahitabo nga mga pagdagmal o naa sila timbre diha silang mga agtang dili sila maapil niini unya nga mga pagdagmal nga mahitabo. Busa sa atong gipakita nga uluhan sa atong programa nga aduna pay pagpugong sa panghitabo tungod sa pagpanimbre sa katawhan sa Dios. Higalang Swingli Kadusale. O diri sa Manolo Portage Bukidnon nga nagtuo ka nga kung tinuod mo nga gigayran sa Espiritu Santo magwali unta mo og timbre kay biyaan mi sa katawhan nasaypan nimo na ikaw nga nagsulti membro ka diha niana og wa kapoy kalibutan og nagpabuang-buang ka nga kanang imong gisunod ako'y nagtudlo ana busa ginganlan ganig kawatan kay nay original kung ikaw tag-iya unya imong kuhaon na kawat ba'y tawag nimo kawatan ka ba Dili. pero og dili imo ang tawag ana mong patuo ka nga imo na kawatan ka samtang dunay claimant true claimant na karon kung may tabo nga ang katalagman dili mapugngan mga mahal lamong tigpaminaw og wala pa mapugni dugay raw ta kay kini mao ang sinugdanan nga diri makita ang ikatulong gubat sa kalibutan. Hain ang mabasa nga diri gyud magsugod ang gubat nga ikatulo sa kalibutan kung wala pa ni mapugni sumala sa tagna sa Biblia Bradiver. Ni atong pagkabasahon Rev sa
kining gitawag nga Biblia unang hubad sa Cebuano King James Version nga ang pinadayag tawgon og bugna ug ang Santiago tawgon og Hakubo. Atong pagkabasahon dinhi sa Bugna kapitulo 9 bersikulo 12 hangtod sa 14 ingon niini ang nakapahayag. Ang nahauna nga tunglo miagi na. Ani akaron moabot pa ang duha ka mga tunglo sa human niining mga butanga ug mibudyong ang ikaunom ka manulunda ug nadungog ko ang usa ka tingog sa upat ka mga sungay sa halaran nga bulawan sa atubangan sa Dios nga nagaingon sa ikaunom ka manulunda nga may budyong hubari ang upat ka mga manulunda nga ginapos haduol sa dakong suba sa Euphrates. Busa, matinaw mga mahal namong tigpaminaw sa gibasa ni Brad Deber nga sa versikulo 12, sa kapitulo 9, versikulo 12, nag-ingon nga ang nauna nga tunglo miagi na sa pagpahayag namo nga kanang unang tunglo nga miagi na mo nang unang gubat. Unya sa di pa moabot ang ikaduhang gubat o ikatulong gubat gipasidaan na ani karon moabot pa ang duha ka tunglo mo ning duha ka gubat lugar sa human ining mga butanga. Pero kung mahitabo na lugar ang ikaduhang gubat, mao diyon nang sa bersikulo 13 nga og mibudyong ang ikaunom ka manunda og nadungog ang usa ka tingog daw sa upat ka mga sungay sa halaran nga bulawan sa tubangan sa Dios. Ug diyon sa bersikulo 14 ang pinakapunto dinhi nini nagingon nga sa ikaunom ka manda nga may budyong giingon dayon sa pagplastar na sa Dios sa maong pahayag sa Biblia nga hubari ang upat ka mga manda nga gigapos sa ato patangtangan sila kay kunuhay gigapos sila aron lugar dili sila makalihok. Hubari ang upat ka manunda nga gigapos haduol sa dakong suba sa Euphrates. Pag mahubaran makita dining upat ka manunda diha timanan nato sa dakong suba sa Euphrates. Mao ni nga makita dinhi ang para unta sa ikatulong gubat sa kalibutan nga isugod na pero tungod sa pagpanimbre aduna pay pagkapugong niya na. Pero kung buhian na ang upat ka manulunda nga naa gihubaran na kay gigapos diri makita sa description sa dakong suba sa Euphrates. Unsa din ang makita kung mahubaran na kini sila nga molihok na brethren? Okay, mao ni dayon ang mahitabo sa dihang kining upat ka manulunda sumala sa pagpahayag sa Biblia mahubaran na. Sa tupa kun mahubaran na mabuhian na sila. Niya basahon ako referin sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa pinadayag kapitulo 9 bersikulo ang gibasa kaganina ni Brad Dever sa Bugna kay mao maning pinadayag sa unang hubad ug sa ikaduhang hubad. Ang iyang gibasa 9:12 ngadto 14 padayon ko lang sa pagbasa sa bersikulo 15 ngadto 17 sa ikaduhang hubad sa King James Version pinadayag kapitulo 9 niya. Og gibuhian ang upat ka mga manulunda kay gibadbaran gud nga giandam alang sa takna sa adlaw sa bulan ug sa tuig sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Makuyaw daw ini kaysa diyang mabuhian dunay mahitabo nga pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Ang gidaghanon sa kasundaluhan nga nagkabayo kaduha pilua ang napulo kalibo ka mga napulo kalibo. Nabatian ko ang ilang gidaghanon. 17. Og mao kini ang dagway sa mga kabayo nga nakita ko diha sa akong pananaon. Ang mga nanagkabayo kanila na nagsulob og mga kutamaya nga may bulok sa kalayo og sa sapiro og sa asopre. Og ang mga ulo sa mga kabayo murag mga ulo sa mga leon. O gikan sa ilang mga baba ng gula ang kalayo og aso og asopre. Busa nakita nato nga may nagkabayo. Unya ang nagkabayo nini mga kasundaluhan. Hilabihang daghana sa mga matay kung dili lugar ni mapugnan mga malamong tigpaminaw. Busa diha lugar magsugod nga makita kining upat ka manulunda nga naa sa suba sa Euphrates nga gibuhian. Pero sa pagtudlo ni Master dili kanamo dili kini literal nga manulunda nga espiritu ang kahimtang. Kung dili tao kini nga kahimtang nga gihatagag katungod sa Dios
nga magdadala sa gitawag og panggubat bagira. Nga kini sa pagtulo ni Master, mao kini ang nangulo sa nasod nga mao ang US kon sa Amerika. Ug ang ikaduha naman ang Great Britain o Britanya. Ug ang ikatulo mao ang Russia, then ang ikaupat mao ang China. Busa mao kini mga sinugo kini sa nasod. Pero kini sa usa sa kauban nga naglain pod nga nagkinabuang si Aquilino Valencia, matod pa niya nga aduna siya gipaningil nga kanang upat ka manunda nga gisgutan nato mo nang nangulo anang nasura, di siya mosugot nga dili kuno presidente kana. Unya siya rarapoy motubag, di magtimaan ba unya kugir ba kay mangoreksyon ni sa tuwa kay murag magpatuog gid siya nga siya mo'y angang tuhan, pero unsaon man lagi gikasubo lang po nato kay di man ikaw may gitudlo nga chief minister, kita man Bradron, Tinuod. ako man niya to patalingugan si Aquilino Valencia. Pero sa dili pa ribirin nga atong paminawan kining kanhi ministro nga naghimo nas kasupakan ato sa sigurong susihon reverend. Maayo nga kining descriptions Biblia nga buhian ang upat ka manulunda, badbaran sila nya didto mahitabo sa Euphrates, sa dakong suba sa Euphrates. Okay. Atong susihon siguro reverend kung hain ba kining dakong suba sa Euphrates. Okay. No, Brother Deber, asa kini ang gisgutan nga suba tuod sa Euphrates. Maayo kay gi-remind ni Brother Ron. Ato po nang paminawon ko ang tingog unya ni Mr. Valencia. Okay, Brother Dever? Okay, atong pagabasahon din sa itong referensya, Rev. Bradron, dinhi sa Google, mao kini ang gihatag nga pahayag ni ining pulong nga Mesopotamia or Mesopotamia. Matod pa dinhi, unang pangutana, what does Mesopotamia mean? Ang tubag naman, between rivers. Dugang pa dinhi, the name comes from a Greek word meaning between rivers, referring to the land between the Tigris and Euphrates rivers. Dayon sa giagi-gihapong pangutana sa atong referensya sa Google, matod pa dinhi, what is Mesopotamia called today? Ang tubag naman, Iraq. Nadugang pa, Mesopotamia, the land between the rivers in the modern day, Iraq. Bisag diyan natakutob atong basahon sa Cebuano. Ingon niini ang nakapahayag atong isunod og display sa screen. Okay. Matod pa dinhi sa tumabasa sa Cebuano, unsay kahulugan sa Mesopotamia? Tubag naman, taliwala sa mga suba. Dugang pa, ang ngalan nagikan sa usa ka Gregong sinulat nga taliwala sa mga suba, mao dinhi pasabot ni ining pulong Mesopotamia. Dugang pa dinhi nga nagtumong sa yuta taliwala sa mga suba sa Tigris ug Euphrates. Dugang pa dinhi nga pangutana, unsa ang tawag sa Mesopotamia karon? Tubag naman, Iraq ang Mesopotamia, ang yuta taliwala sa mga suba sa modernong adlaw o panahon, Iraq. Okay. Nakita nato nga kini di ang kahulugan sa gitawag og Mesopotamia. Gitawag ka na nga sa hubad pa unsay kahulugan sa Mesopotamia. Taliwala sa mga suba. Gitaliwad-an na ining Mesopotamia sa suba, sa Tigris o sa Euphrates, the land between two rivers. Nga karon, sa pagpadayon, unsa ang tawag sa Mesopotamia? Karon, giingon, ang Mesopotamia sa pagkakaron, moday ng Iraq. Busa katong Tigris o sa Euphrates. Dito sa Iraq, makita ang mga panghitabo, mga mahal lamong tigpaminaw. Gani, dugang pahayag diha Bradron nga ang Mesopotamia maog gyud ang Iraq do napabatay dugang ikapakita Bradron. Aduna Riverin o kining librong naguluhan World History by Buak, Isloson o si Anderson. Now, Nasab kita niya na Bradron. to tinuod kay kita man mo'y original gyud nga nagahimo sa pagwali mahitungod sa timbre o sa pagsusis mga referensya mahitungod sa dapit din diha buhian unya ang mga manulunda nya sa gihulagway sa Biblia suba man sa Euphrates pagsusi sa suba sa Euphrates naaman sa Mesopotamia nya kanang Mesopotamia gingon sa Google maong Iraq nining libro Riverin pamatud-an gyud nga ang Mesopotamia mao na karon ang nasod sa Iraq. Sa referensya nga dili diferensya. Tinuod ka na. Basahon ako sa page 508
sa pulong nining gingog Mesopotamia. Now, world history, Mesopotamia, the open and close parenthesis, also called Iraq. Sa atong pinulungan, Mesopotamia, gitawag usab og Iraq. Clear na mga mahal namong tigpaminaw nga katong upat ka manulunda makita didto sa Iraq. Busa kanang upat ka munda mo nang upat ka dagkong mga leader sa nasod nga equal balance sa power sa para sa panggubat para sa ikatulong gubat sa kalibutan. Na atong makita kini ang giingon ni Brad Rooney nga ipadayon usa ang paghuman lugar kung unsay kahulugan sa Google nga referensya mahitungod sa gitawag og Euphrates nga description nga makita didto ang upat ka manulunda mao di ay ang diha makita sa Iraq. O gani atong pamatian si Valencia. Okay? Asam, itunol dito ni Luloy nga kung dunay mabasa nga presidente sinugo sa Dios na palihog sam di na ko mo comment pa diha ni Luloy. Di na ko mo comment. Basta makabasa mo nga ang presidente sulugoon sa Dios, ha? Kay ang akong nabasa, ang mga saserdote o mga manalagna gitawag og sulugoon sa Dios. Nakita na to mga mahal namong tigpaminaw Brad Ron, Brad Diber. Iya pang gisugo si Samuel nga kung makabasa kuno ko og ang presidente sinugo ignasam dili nako mo comment dinhi sa gisibyan lugar niya diri sa DYL labihang bakakuna oy. Ikaw ray mo tug-an ani gumikan sa gitudlo ni master diri ka nato o kanako nga gihatag pod sa pagtudlo ngadto sa ubang mga ministro. Ikaw ra gani mismo sa imong baba di ka lang makaundan kay nagsugod naman og kabungaw ni ato pa talingogan. Okay? Balikon ko. Kaya nag-ingon man sa atong gipadayag sa Pinadayag, Kapitulo 7, nga nagpugong ang upat ka mga manulunda. Kanang manulunda ang buti pasabot ni Ana. Muna ang mga nasod nga gipangbutang sa Dios gisinugo na sa Dios sa ato nang nasusi sa Roma Kapitulo 13 versikulo 1 hangtod sa 4 nga gi-install na sa Dios kanang mga gobyerno o kagamhanan. Ang Dios mao ang naghimo ana. Sinugo na sila. Sinugo na sila. Matud pa sa Biblia nga atong mabasa. Unya basta inong sinugo, tawgon ka nagmanulunda muna sila naa sa upat ka kanto sa kalibutan. Hain manini. Muna nga China, Russia, Amerika o Great Britain. Anaaman kanila ang equal power. Atong napatalingugan siya kanang mga kay naako no sa Roma 13:1-2 nga sinugo nga pasakop ka sa mga kagamanan. Mao kuno nang sinugo sa nasod mo nang mga kadagkuan diha. Nakinsa man ang dako sa nasod. Presidente. Oh, ingon ka wadiha. Mo nagingon Reverend nga dakong pagkabungaw gining tawhana nga nagingon siya nga ato ako nung wali labi na kanimo Reverend black and white. Kanang black kuno dili mao niya ano ba dili ba consistent ba? Naara man din mo Mr. Valencia ang dili pagka consistent. Valencia Mr. Valencia tugon-tugon pa ni kaubang ministro Brad Samuel nga ingna dito sloloy. Kung makabasa mo nga kanang presidente sinugos nasod na di na ako mo comment. Nakaron ikaw man lagi nagtubag-tubag lagi. Gihubad man lagi nimo nga kanang upat ka manulunda nga nasod mga sinugo na mga kadagkuan nas nasod. Oh. Nana sa gobyerno. Nanas gobyerno. Nakinsa man ang nasa gobyerno nga dako. Ang Lain, pangulo sa presidente panggobyerno, walay lain mao ang presidente. Ya mo na moingon ka nga makiglibel ka sa kalam sa chief minister. Oy, mo na giingon nga warakas kumingking ako pasultiyon, warakas kumingking sa kaalam sa gipahiluna ni master sa PBCM nga gipuno sa espiritu ug sa kaalam sa kibalo si Reverend Rag dili ikaw. Mo na giingon sa panultiyon sa bibig nahuli ang isda. Labihang pagkasupalpala gini mo Mr. Valencia. Busa igalang swingli kadusali o diri sa Manolo Portes Bukidnon atong nakita nga nagrepresent ka na sa upat ka dagkong nasod nga mao na sila mo declare para sa gubat nga ikatulog. Ngalan ni Brad Valencia bisag asa pay mauna na. Pero atong i-display ang nasod diin ana ang dako diya nga
naa sila equal balance of power kada usa, Brad Deber. O niya atong i-display sa screen, Reb, mao kini nga atong makita, upat ka kadagkuan sa nasod o manulunda. Unang-una dinhi, Amerika, ikaduha Britanya or Britain, ikatulo Russia, ikaupat China. Oh. Mo ni mga mahal na mong tigpaminaw, busa dito makita ang ikatulong gubat sa kalibutan nga magsugod. Pero tungod kay aduna pay pagwali dito raw sa magsugod nga mapugnan hangtod nga kung di na mapugnan nga maplastado na ang pagpanimri sa plano sa Dios, usa pa diyon mahitabo na ang gubat sa tibuok nga kalibutan. Na agig pagbasa kay tunglo man ang gisgutan nga unang tunglo moabot og adunay ikaduha nga miabot. Sa Biblia, kung ang gubat gitawag magtunglo, nilabay na ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Gikan sa First World War o sa Second World War. Matubang tag ikatulong gubat sa kalibutan. Sa Biblia ba ang tunglo nagkahulugan ba ka na mga mahal mong tigpaminaw nga gubat? Oo, pahilo na lang. Kaya ato sang ianam-anam sa pagdetalye kay dili man gidritso sa Biblia. Murabag ka nang pasuspend ba? Asa ang tunglo nga mabasa sa Biblia nga mao ning gisgutan sa Revelation nga ikatulong tunglo nga mao'y atong paabuton, Brad Deber, sumala sa Biblia. Ni Areb, din hinato pagabasahon sa Isayas, Kapitulo 24, versikulo 6, ingon niini ang nakapahayag, matud pa dinhi, tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta, ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug diyutay lamang ang nanghibilin. O di matinaw nga kung moabot day ka na, katong diyutay nga manghibilin, mutong nakadawat, nidawat sa timbre sa Dios, sa Espiritu Santo nga naay mga nagwali, nga sa amo ng pagpamatod sa walay kakaulaw, ang mga ministro sa PBCM, dili ang PEDM kay baga managnaw nga manay uwaw, kawatan man na, tulisan man na sa pagpamatod mo na tinuod, prangka pagkasulti. Unya, nakita na to, ang tunglo mo'y nilamoy sa yuta, ang mga pumuloy sa yuta na nga sunog, yutay lamang ang nahibilin. Nakaroon, unsay kabatuuran, Bradron, nga kining sunog, nga giingog tunglo, nag-describe kini o naghulagway sa gubat. Okay, ang prueba niini nga kining tunglo nag-describe kini sa gubat, kay kining tunglo nagdala man kalayo nga moy musunog unya sa mga pumuloyo si yuta rin. Sigon sa gipayag sa Biblia. Yeah, ang prueba basahon ko dinhi sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 23, ikaman ako sa bersikulo 25 ang pagbasa. Gingon, kinsa ba ang anaa sa taliwala kaninyo nga mopatalinghog niini? Nga mamati og mo patalinghog sa panahon nga umalabot, nagi panahon nga palaaboton nga kinahanglang patalinghogan. 25, tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat. Kusog sa gubat na unsa may makita sa kusog sa gubat, og kini nakapasilaob kaniya sa iyang naglibot, di may kalayo na. Di ba man nagulagwan dito sa tunglo sa 24 sa Isayas nga tunglo na ikalayo mo pasilaob na gisgutan ng kusog sa gubat. O kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot, apan siya wala masayod niini, o kini nakasunog kaniya, apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Oh, di pinagi sa tunglo nga gisgutan sa atong nabasa sa unahan nga mo'y musunog sa yuta sa 24 sa Isayas. Nakita nato nga sunog mao di ang kusog sa gubat. Anong giingog kusog sa gubat? Tungod kay dili na mapugnan. Third World War na mao kana sumala sa napakita sa Biblia. Kusog na kay katong upat ka maunda, mo na sila ang nagkupot o nagpugong sa upat ka hangin nga simbolika kana sa gubat, pwersa sa panggubat nagikuptan ni ining upat ka munda nga sa pagtudlo ni Master kanamo mo na ang kadaguan nga mo declare nga dili mapugnan og mangusog na ang Amerika, Britanya, Russia ug China. Hain sa tagna sa Biblia nga mo ni sila mupugong sangin, kusog ni nga hangin.
puggan sa diha nga adunay buluhaton nga pagpanimre. Brad Ron. Okay, Reb. Niya, basahon ako, Reverend, sa Pinadayag, Kapitulo 7, versikulo 1. Ingon ini ang atong mabasa. Tapos niini, nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta, og nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, aron walay hangin nga muhuyop sa yuta, o sa dagat, o sa bisan unsa nga kahoy. Timan na nato, mga mahal namong tigpaminaw, Brad Ron, Brad Diber, higalang swing ka dusali, o higalang wa magpaila sa ngalan dinhi sa Manolo Portits Bukidnon, nga ang upat ka manunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta, four corner. Buti pasabot nga, mulihok tibok na yun kalibutan. Ang pag-describe na nini, nagpugong sila sa upat kahangin sa yuta, sa tupak kusog nga hangin. Aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan sa gipugngan. Pero kay gibuhian man ni sila, makita ni sila diha sa gitawag og Iraq. Sumala sa description. Pero tungod kay adunay pagpanimri, aduna pay pag-undang niya na. Dili mo dayon ang ikatulong gubat sa kalibutan, pero makita nga dito magsugod ang iming. Pero kadto kay kung imong kintadahon, may gap pa lang dayon para sa pangtibo kalibutan. Kay ang nakapugong diya ang pagpanimri pa man. Nakaron ang atong susiyon to prove nga ang kining gisgutan nga munda nga nagkupot sa upat kahangin sa yuta, kining upat nagpugong. Busa, di man sila makapugong o wapod sila makakupot. Kaya di man di literal nga hangin lagi. Kaya og hangin nga literal, di man di mo na mapugan. Tinuod. Na, karon atong susyon, sa Biblia kung magisgot og anghel, pila ba ang gitulo sa Biblia nga anghel, Brad Diber? Duha ka matang ka na, Reb, kung maghisgot kitag anghel. Ang priba? Atong pagkabasahon sa kini nga Biblia, Reb, the voice, step, Nausap kita niya na? Aduna usab kita ni ini, Reverend. niya atong pagkabasahon sa Biblia nga the voice Bible, step into the story of Scripture. Dinhi nato pagkabasahon sa Hebrews sa chapter 1 lang. Natay mabasa dinhi nga mga notes, punto lang atong pagkabasahon bahin ini angel. Nagaingon ini. The word angel literally means messenger, and it can refer to either a human being or a heavenly being. Sa Cebuano, ang pulong nga anghel literal nga nagkahulugang mensahero. Og kini mahimong magtumong sa tao o langit nung binuhat. Oh, nakita nato nga magtumong sa tao og langit nung binuhat. Usa nato basahon nga doon na ba'y tao, mubasa kitag langit nun o espiritong kahimtang sa manunda. Hain bad, Ronnie mabasa. Mabasa nato, Reverend, sa Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 13, ingon ini, apan kinsa bang manulundaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo. Hangtod ang imong mga kaaway mahimo kunang tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan? Katong gipasabot nga mga manulunda. Mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga mao'y magapanunod sa kaluwasan. Busa mao ni ang priba, Reverend, mahitungod sa mga manulunda nga espiritu ang kahimtang. Oh, mao ni ang espiritong kahimtang. Oh. Busa pag-prove nato nga naitaw nga kahimtang nga gitawag og manulunda, mao nga ang manulunda nga gisgutan usa na si Juan nga Bautista sa Biblia mabasa nga siya gitawag og manulunda. Hain ang priba, Brother. Niya atong pagkabasahon, Rib, sa unang hubad Cebuano sa King James Version. Niya atong pagkabasahon dinhi sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 7, hantod sa 10, ingon niini ang nakapahayag. Og sa milakaw kini sila, misugod si Hesus sa pag-ingon sa katawhan, nahatungod kang Juan. Ang gipasabot nga Juan, mao si Juan Bautista. Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan? Usa ba ka bagakay nga ginahapay-hapay sa hangin? Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka tawo nga nagasulob og mga panapton nga hamili? Ani karon, ang mga nagagamit og mga panapton nga hamili anaa sa balay sa mga hari. Apan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka manalagna? Tubag naman si Ginoong Hesukristo, oo, nagaingon ako kaninyo og labaw pa kaysa manalagna. Siya mao ang hingtungdan sa nahasulat. Ani karon, akong gisugo ang akong manulunda sa atubangan sa imong naong, nga nagaandam sa imong dalan sa atubangan mo.
O di ba tinaw nga si Juan Bautista gitawag og manulunda, di nakapriba na kami nga duruha ka kaimtang ang gisgutan nga pulong manulunda kay sinugo man na. Sinugo nga espiritu kaimtang og tao nga kaimtang. Og kining gisgutan nga upat ka monda nga nagpugong sa hangin, tao kini nga kahimtang nga kadagkuan sa mong nasod sa Amerika o sa Britanya, din sa Russia o sa China. O ang hangin nga gikuptan dili literal nga hangin nga ilang gipugnan, ibali sila nag-hold niya na. Unsay priba sa Biblia, brother? Okay, ang priba sa Biblia, Reverend, nga kining hangin nga gikuputan sa upat ka manulunda, nga ang gipasabot nining mga manulunda, dili espiritu nga kahimtang. Dili gid literal nga hangin, kay mainit man ning hangin. Basahon nako ang priba sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi sa Jeremias Kapitulo 4, versikulo 11 ngadto sa 13, atong ikama dayon sa pagbasa sa 19 ngadto sa 20, gingon sa pagbahayag. Niadtong panahon na igaingon niining katawhan og sa Jerusalem ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod nga kahitas-an didto sa kamingawan ngadto sa anak nga babay sa akong katawhan, dili sa pagtahop ni sa paglinis. Kining mainit kuno nga hangin, Reverend, dili daw ni para nga gamiton sa pagtahop ug sa paglinis, init god. Ang usa ka makusog nga hangin gikan niining mga dapita muabot tungod kanako. Busa mo pos kita, brother. Oh. Hinungdian di ay nga gipugnan sa upat ka munda kay kung di mapugnan kusog ka na nga hangin nga moabot sa tibok dayon nga yuta. Pero kung hangin lang nga natural, siyempre ulan ang dalan niya na, pero ang makita diri nga hangin kung moabot na, bradron, ang mugula ulan ba? Dili, mao ni dayon ang gihulagway. May kauban maning mainit nga hangin inig abot ani. Niya sa 13 akong pagabasahon, Reverend, sa Jeremias Kapitulo 4, gingon. Aniya karon, siya moanhi ingon sa mga panganod, ug ang iyang mga karo mahisamas alimpulos, ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agila, alaot kita kay kita na nga gunob. Oh, mopos kita gariot. Ang buti pasabot, Brad Ron, Brad Deber, katong hangin, kung literal lagi na nga hangin, ulan man god, pero lain ang mugula nini nga hangin na, kaya ang mugula nini nga hangin, may mga gitawag karo nga may sama sa alimponos. Unya, nadayoy ang mga kabayo matulin pa kay sa mga agila. Gani, kining kabayo atulin pa kay sa agila. Alaot kita kay kita nangagunob. Manggunubay di ining kabayo di kung kabayo nga upat og tiil, dili man nakalisangan ng kabayo kay hinadloko nimo na mukaritil man nagdalagan. Makagunob lang nig makasipa ning tiils kabayo. Oh, muna. Literal. Karon unsa may magunob nining kabayo nga may kauban magkauban ni sila nga mugawas sa diha nga naa na ang hangin nga kusog mugawas dining karo nga gipakasamag alimpulos dayon ang makabayo nga tulin pas sa agila nga manggunob. Unsay magunob ni brother? Okay, atong ibadayon pagbasa, Reverend, sa versikulo 19 ngadto sa versikulo 20 sa kapitulo 4 sa Jeremias niya. Ang akong kaguol, gisakitan gayud ako sa akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako, dili ko nakapugnan ang kalinaw. Tungod kay ikaw nakadungog o kalag ko. Sa tingog sa trumpita, ang pagpagubok alang sa gubat. So, nag-mention na gubat. Sa 20, kaya may gubat man dito, naging malumpag. Pagkalumpag, ibabaw sa pagkalumpag, mao'y gisinggit. Kaya ang tibuok nga yuta nalaglag sa kalit, ang akong mga balong-balong nangalumpag ug ang akong mga tabil sa usa lamang kagutlo. Oh, nakita nato nga og di mapugnan. Grabe nga gubat sa para sa ikatulo nga gubat sa kalibutan. Busa ang kahulugan day sa init nga hangin, kay ang hangin nga natural bugnaw man na. Init kay ato nang nabasa bitaw ganina ang kusog sa gubat nakasunog. Di mo ni nga ang hangin nagsimbolo sa gubat kay kanusama nimo makita ang mga tangke digira og gitawag og eroplano nga igugubat. Panahon sa gubat. Panahon sa gubat, busa kung hangin nga literal, ang makita ulan. Dagkong tibugok sa ulan, pero ang makita karo nga gipakasamag alimpulos. Ato na ni makita nga kining karo nga gipakasamag alimpulos mo ning mga tangke digira nga igugubat. Og ang mga kabayo mo ni ang mga fighter
plane o war planes nga igugubat nga gitawag kini og air cavalry or aerial cavalry kung kabayo sa kahanginan, mga mahalamong tigpaminaw na to prove niini nga gidescription bagyod ang karo nga gipakasamag alimpulos hayon pangdugang payag sa Biblia sa gitawag og karo, Brad Deber. Niya atong pagabasahon kung unsang dugang hulagway nining pulong karo matud pa dinhi sa Nahum kapitulo 2 bersikulo 4 ingon niini ang nakapahayag ang mga karo na nagpatulin sa kadalanan, so kini ding karo na dinhi sa kadalanan, sila na nagdalagan ngadto nganhi sa halapad nga mga dalan. Ang panagway nila sama sa mga sulo, sila nanalagan sama sa mga kilat. Oh. Atong gipakita mga mahalamong tigpaminaw kay ang description god sa karo nga naisama sa alimpulos kay nga alimpulos god magtuyok mo na. Ang tangke digira magtuyok na among ipakita unya ang illustration. Gipakita nga na nagpatulin ni sa halapad nga mga kadalanan nagpatulin. Ang panagway nila sama sa mga sulo, sila nanalagan sama sa kilat. But ipasabot nga mangdagan lugar sama sa kilat, kusog po lugar mo dagan. I-describe lang ba? Kay pananahon god. Unya, ang ilang panagway sama sa sulo, kaya na may suga, makita mo po ni sila Headlights. sa panahon sa kagabion. Ang headlights nila, unya, pagmubuto pa, magkalayo na, makita. Nga karon ang paghulagway, mao nga kadtong upat ka manulunda, makita man to sa dihang buhian na dito sa Iraq. Mao tong gubat sa Iraq, mga mahalamong tigpaminaw, sa 1991 din, dito na involved naa na diha ang Amerika ug ang Britanya, ang Russia ug ang China kung naa ka nagsunod ni atong balita. Agig priba atong ipakita ang usa ka illustration sa pagpakita sa ginatawag og tangke de guerra. Nya. Okay. At 8 a.m. on the 28th of February 1991, its stunningly successful 100-hour ground war havoc on what was then the fourth largest army in the world, and accurate laser-guided became the devastating symbols of the combat power. Priba sa pagtan-aw ninyo sa gitawag og tangke de guerra kauban sa mga warplanes o mga jet fighter o bisag unsa nga igugubat nga gamiton sa himpapawid o naa sa kanginan. Ang description sa tangke de guerra bay gingog karo nga mahisama sa alimpulos magtuyok ba ni ang tangke de guerra? Oo, kay di na kinanglan magliko-liko pa na og ang ilang kontra nga nas likod kanang buka niya bisag asa na paingon niya ato ipakita ang ilustrasyon. Okay. Clockwise or counterclockwise magtuyok. Nga mao'y katumanan sa karo nga gingog alimpulos. Pulos. Unya, og ato sa dayon ipakita ang arma picturized nato ba sa atong kaisipan nga uy kuyaw di ay ani ato makita ang gitawag og aerial cavalry. Hain ang priba, Brad Deber, nga kining aerial cavalry mo na ang igugubat o mga eroplano nga igugubat. Okay? Ni Areb, atong pagabasahon sa kining atong referensya nga world history, Napunta ni ana Aduna usab kita ni no? Brad Deber, Brad Ron. Kahit kita may original gyud mo nang makita ang mga referensya nato dili parehas mga nangawat nga wagi ipakita ang libro. ni atong pagabasahon sa kining yung referensya nato nga gitawag og world history dinhi nato pagabasahon sa pahina 495. Ingon niini ang nakapahayag dinhi matud. Punto lang, Brad Deber. Okay, punto lang. Atong pagabasahon dinhi sa kinilang nagapula reb mo atong pagabasahon. Magi parenthesis na to. Matud pa dinhi. Of course, the airplanes of 1914 were not so fast, so formidable, nor so numerous as those of today. They really more important as scouts, referado sa airplanes. Matud pa dinhi, a kind of aerial cavalry. Nakita na to. Usa sa mga matang. Mm. Mao ning gitawag sila og kabayo sa kahanginan. Kung sa Cebuano Reb, atong pagabasahon, syempre, ang mga eroplano sa 1914 dili kayo paspas, makalilisang, nidaghan kaayo kaysa karon. Mas importante gyud sila isip mga scout,
reparado sa eroplano. Unsa man kini? Usa ka matang sa aerial cavalry. Oh, nakita nato nga kabayo sa kahanginan. O sa uban nga referensya nini atong i-illustrate nga gitawag og air cavalry. Mao man ang aerial or air cavalry niya. The Vietnam War was a significant milestone in the large-scale use of helicopters in combat operations. During this period, the United States helicopter forces were divided into two distinct categories, assault helicopters and air cavalry. Each of these units performed slightly different functions, making essential contributions to the conduct of operations. Ang punto, Brad Ron, Brad Diber, o gigalang Swingley Kadusali o ikaw nga taga Manolo Portage Bukidnon. Sa nakita nato nga mao ni ang mga paghulagway. Unya karon nakapamatuod ba ang mga ministro sa PBCM? Ingon ka nga higala biyaan gid ka sa mga membro ay biyaan kanang imong gidapigan una na nang nibiya ay pagpabuang-buang ug nagsunod ka. Kabalo minimo nga membro ka diha Sa PDM. sa PEDM ug sa salitang kanto pa buinga ka. Nakabalo minimo na karon nga nabagoy sinultihan sa usa ka isgutanan lang sa ordinaryo nga nagapangutana. Hagas mo abot ka nga amigo. Ngano di ba ka magwali sa timbre? Ang mga tao nga dili magtutudili ingon niya nagpinangutan-an. Wa sila'y kalibutan mo largo ra na silang pangutana pero ikaw naa na kay gidapigan daan. Mo na nga ang tao nga dili makahibalo kung mubasa nimo aw di gyud masabtan kay bugok man siya. Moingon gyud nga maayo gining tawana pero naka-intelente ka, may bawaan nga bugok ka nga nangutana imbis magtago ka sa mga nga ilhan ninong ka nga kauban tungod sa tonada sa imong istorya. Nakaron agig pagpakita nini busagani ang hangin bladron sa Biblia nga gipugnan sa upat ka manulunda tungod sa bulatong pagtimbre kining atong bulatong nga pagtimbre kay kung ingon pa ni Master sa kita kay kita may chief minister gisultihan ko ni Master kauban sa mga magwali nga kung kadto wala pa mapugni dayon na to ang ikatulong gira sa kalibutan pero tungod sa inyong bulaton nga pagpanimbre o pagpatik para pasabton pang uban na tuod dili sila mo alerto kung wala kini busa kinanglan nga maistorya kini plainly ba kanong yano nga tanawar to hangin unya naday hangin nga gubat pero niya busa pagkahitabo na gani gitawag tong gubata og Operation Desert Storm niya atong patalinghugan ang mga referensya. But Bush insists in the Gulf. President Bush ordered Operation Desert Storm, the air campaign, to begin. The missiles navigated themselves. Control miles to soften up the advanced northeast across thousands of coalition to their use of the new Globe GPS technology. Oh, di ba nakita na to nga gitawag og Operation of the Desert Storm? Di ang storm in English man na sa bagyo o hangin nga kusog. Di ang hangin gubat di ay na makita dahil nimo ang eroplano nga igugubat og mga tangke digira panahon sa gubat. Mao kana ang atong nakita sa Biblia busa pag moabot na ang ikatulong gira sa kalibutan nagdala po na siya mga sakit unsay priba Brad Deber sumala sa referensya nga dili diferensya. O niya ato gyapon pagabasahon reb sa kini gihapon nato nga referensya World History Buak Lusod Anderson page Napunta ni ana. Yapon. Oh. Okay Brad Deber. dinhi sa pahina 554 ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi a third world war if it came would be waged by rockets, atom bombs, and perhaps disease germs. Dayon sa Cebuano, matud pa dinhi, ang ikatulong gubat sa kalibutan kung kini moabot himuon pinaagig mga rocket, bomba atomika ug lagnit mga kagaw sa sakit. Oh. Makita na din diha ang mga kagaw sa sakit, mga mahal namong tigpaminaw. Tiaw mo na, pinagi lang sa mga bomba o mga armas, nagdala gyapon nagsakit. Di ka maigo, naalanganin ka, nataptan man gyapon ka sakit. Unsa may
kuan niya na. Muna nga lison, munang giwali sa mga ministro sa PBCM para makatagad ta. Busa si Master nag-auhag nga sa PBCM ka lang mamati, dili sa PEDE makarayo. Kaya nagwali-wali man mo nini. Unsay puri ba nga inyong gikontra ang balaod ni Master. Nagpatuo mo nga kang Master pero masinupakon mo. Walay tugon ni Master nga ipapamati sa PEDM. Niya ato patalinghugan ang gisulti ni Master. Okay. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang wali lang sa bibisiin. Ang tao maminaw. Kahit ang tagadasdaton, kayang tagwali, gomer mau ang Biblia. Kahit wala magwali ang bibisiin, na nagpataka, na nag-unsa, para ikasumbong kayang tagwali, wala doon. Pwede. Ikaduha, kahit ang bibisiin, gagaitan sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang bibisiin, ibasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Kita nato nga sa PBCM lang ipagpamati nga magwali sa inyo makarayo. Dagway ra ninyo. Unya, mulargot ta sa video clipping lang gyapon ni Master ina nato kibali basahon ang iyang word for word sa gisulti ni Master para sa pagdaginot sa oras. Audio. Nagingon gyapon si Master nga sa PBCM lang gibalik-balik na mo. Diha ang kahugpungan sa langit ng pagtuo. Kanang pulong nga mahugpong mahiusa PEDM diha. Sig di mo kasabot sa nahugpong kay nga bugo na mo. Nya atong ipribahan pinagi sa tingog gyapon ni Master. Audio clipping. Okay. kinahanglan. Inyong sabtong sa kanunan. Kinahanglan. Ayaw ka mo pagpalibog-libog. Ang tao lang mo nalibog. Dili kay ang Diyos mo ang nalibog. Una-una, kung maingon ka, na kinay mo ang katumanan sa Biblia. Kinay mga pangitabo, karon nang kinahidawaan man mo nga mo na magpabilin ka daliha. Sa usa ka pagtulunan. Na iya sa ka, dili kita Diyos. Basta, kinahanglan. Basta ibisiin lang ang inyong kaupungan. Basta kinahanglan. Basta ibisiin lang ang inyong kaupungan na walang tinutupan sa mga mayong pagsabat. Ang lamig ng pagtuo. Basta inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Ingon si Master Nan, magpabilin ka ba diya sa pagtulunan nga tinukod sa tao dili sa Dios? Inyong gipaangkon ang PEDM kang Master kay kung kang Master pala ngano ang gibili ni Master diya man kay ipagpamati sa wali sa mga ministro o wali sa PBCM naman day mong PEDM dagway rang makarayo. Mo na mga mahal na mong tigpamina hinungdan nga bright ang bata ni Romy Camos siya ang nagpabilin hulip sa dapit ni Romy Camos si Eric Camos. Miabot na mga oras hangtod diya og inyo pangsundan higalang swingli ka dusali og higalang wa magpaila sa ngalan dinhi sa Manolo Portets Bukidnon para makuha ninyo ang uban pang makamaturan. Kini ang inyong alagad Evangelista Chief Minister Reverend Charlie Winyo ug sa ngalan sa magtutulo nga may nagtudlo nining pamanggiha Master Tomas D. Uni Sr. og sa makauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.